Kapin sa semana kaadlaw nga pagpaningkamot sa pag-ibanghilyo o pagmantala sa maayong balita sa mga katawan lungsod sa Siocon, sakop sa Zamboanga del Norte. Hinapos nga bulan sa Hulyo, gipahigayon ng evangelistic effort sa Cultural and Exhibition Center sa Barangay Poblasyon, Siocon, Zamboanga del Norte nga adunay temang The Restoration of Honor Seminar. Kini gisugdan adtong Hulyo 26 ngadto sa Agosto 3, tuig 2024. Gitambungan sa mga ginikanan uban sa ilahang mga kabataan sa matag gabii nga presentasyon ni Pastor Jerry Patalinghog, kasamtangang presidente sa Southwestern Philippine Union Conference nga maoy nahimong magsusulti niining pag-ibanghilyo. Akong nakatunan kining atong pagseminar nining simanahon nga atong baguhon ang atong binuhatan o kita magbag-o jud gayud aron makakaton kita makakaplag sa gugma sa Dios kanato. Busa naminaw ko nining programa karon dinhi sa lungsod sa Siocon nga inabot ang mga misyonary pagseminar sa pagsubay sa kapitong kaadlaw ug sa kinabuhi aron mabag-o. Ang maong programa dugay nang giampo o preparahan sa mga kaigsuonan sa Siocon nga kini mahimong mabungahon ug magmalampuson uban sa pagdumala ni Pastor Albinio R. Dalid, ang kasamtangang district pastor sa Siocon, Siraway. Ang mga katawhan nga din mitambong nining wali kay dako kayo kini nga impact labi na dinhi sa lungsod sa Siocon nga din sa pagkadungog nila nini nga gihimo nga programa sa Seventh-day Adventist, sila wala magdumili sa pagtambong nining ginapahigayon nga seminar. Uban sa pagpaningkamot sa mga lay workers nga nagahatag og Bible study sa panimalay sa mga seminaryan, mas naikag ang mga partisipante sa pagtambong sa matag gabii nga pagpasantop ug pagpresentar. Gani dako og duot usab nga pagsuporta ang gihimo sa mga kaigsuonan pinaagi sa pag-abi-abi ug pag-check sa ilang attendance kada gabii. Pasalamatan ng Ginoo sa kadaugan, kalampusan sa Restoration of Honor. Diin miani kini og 80 ka mga hamiling kalag nga nabaptize, mialagad, midawat sa Ginoo ingon nga personal na luwas. Ang mata gabii ngadto sa adlong igpapahulay nga mga mensahe mihatag og bili og kaimportansya sa mga tigpaminaw. Hinungdan 80 ka mga hamiling kalag midawat kang Kristo pinaagi sa santos nga bautismo. Ko lang parasik sa makigsunan ngaon ta atong kanunayon pagbisita ang mga bagong nabautismuhan, ato silang dasigon, atong worshipan, atong amumahon aron sila mahimong hamtong sama kanato, mahimo silang ligon sa pagkalagad ug labaw sa tanan mahimo silang galamiton sa iglesia nga sila na mismo mohimo hakot sa mga katawan, mangimbitar aron maminaw sa pulong sa Dios. So ang Dios atong daigod tungod sa kalampusan atong nabatnan, magtimbayayong ta, maghiusa ta, buhat alang sa kaluwasan sa uban kay ang Dios hapit na mobalik. Get involved. Jesus is coming. Ang Dios nagauhag kanato karon, isip iyang katawhan, pakiglambigit sa iyang bulhaton kinahanglanon aron sa iya unya nga pagbalik, bulawan nga purong-purong atong maangkon. James Tagapan Maglangit, alang sa MISPA, Live News and Commentary.